ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Tapos si Jesus makasulti ni ining mga butanga. Mibiya siya sa lalawigan sa Galilea ug miadto sa Judea, tabok sa suba sa Jordan. Misunod kaniya ang daghang mga tao ug didto iyang giayo ang mga masakiton. May pipila ka Pariseo nga miduol og misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa niini sa kasulatan? Nga sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babae. Nag-ingon siya, tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Busa dili na sila duha, kundili usa na lamang. Tungod niini kinahanglang dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang mga Pariseo nangutana kaniya, kun mao kana, nganong nagtugot man si Moses nga makabulag ang bana sa iyang asawa human siya musulat og pahibalo sa pagpakigbulag sa iyang asawa? Si Jesus mitubag, mitugot si Moses kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa kay gahi man kamog ulo, apan dili gayod kini mao sa sinugdan. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa nga mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, magkapanapaw kun siya magminyo og lain. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen! And iyan ang sabang atong tulumanon, nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Huban gihapon ni ining ubos ninyo nga lagad sumaong tulumanon. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay. Ang atong pizza karon, pizza 8 no sa bulan sa Abril tuig 2018. By the way, sa di pa ko mo padayon, atong ipahibaw nga unya no diri gihapon sa istasyon mga alauna taman alas 2 kung waay mga kakulian o itugot gihapon sa Dios mo atubang ta og usa ka friendly debate gihapon no uban sa akong higala no sa Seventh Day Adventist. Nailhan na siguro na ninyo no kay naaputos siya tulumanon din sa RMN Dipolog no. Ang atong higala sa Seventh Day Adventist no usa ka evangelist mag-atubang na pud mi og usa ka friendly debate. Ang topiko namo mahitungod sa matuod nga iglesia. So atangin ninyo unyang alauna no. Alauna taman alas 2 sa tulumanon sangka sa Katarungan. Ug atong pasalamatan ang istasyon, pinanguluhan sa atong station manager nga gahimo gyud ana nga tulumanon nga libre no alang sa tanan nga moapil bisan unsa ang tinuhuan sangka sa Katarungan. O karong hapon Domingo alauna ngadto alas 2 ug usab moapil pug ko og kanang salmot no sa grupo pod sa Catholic Faith Defenders no ang atong grupo sa Catholic Faith Defenders na may programa no nahibalik naman ang programa matag Domingo gihapon pero alas 8 nas gabi
alas 8 taman sa alas 9. Okay. And yung sipyata pod karong gabi ang lanog sa kamatuoran, no? Okay. Ato manggong gisaad nga atong ipadayon tong tema may labot na sa divorce. Mauna nga ako dayong gibasa, no, sa pagsugod sa atong tulumanon ang ebanghelyo nga giasoy ni San Mateo kapitulo 19 gikan tudling 1 ngadto sa 10. No, 10, 9 di ay. Ug unya na hinumdum ko nga doon natoy nangutana sa Facebook nga nagkadungog sa atong recorded nga program nga naghisgota og divorce part 1. Dunay nakadungog nga nag-message na ako sa Facebook nga nangutana sa kaso mahitungod sa kaminyoon ni Gabby Concepcion o kining Sharon Cuneta. Ang pangutana kay gusto siya nga pahisgutan sa atong tulumanon, although ako naning nahisgutan pod sa naghinapos nga bahin sa itong last program ba to, no? I'm not sure, basta kay nahisgutan ako. Pero gusto na akong usbon o tingali, no? Mapalapdan pa nako, no? Pero di lang nako malapdan pag-ayo kay nagkulang gihapon ko og informasyon sa tibuok yun istorya aning history sa kaminyoon ni Gabby Concepcion. Kay naamang good po ni before naminyo siya ni Sharon, naamang gani po ito'y kaminyoon nga iyang giatubang nga in fact kung wa ko malimot, wa ko masayop, gipasakaan manggalin to siya o kaso, no, kanang bigamy. So di sa ko mo detalye ana kay wa po na ko mabasa og ayo tong akong gi-research. Pero ingon ani lang, no? Ang pangutana god nganong gatugot man o nganong gikasal man si Sharon o si Senator Francis Kiko Pangilinan. Ang bot ipasabot pa nga nakasal go to si Gabby o si Sharon. O niya nganong gikasal na mabot? Si Kuan, no? Si Sharon ngadto ni Kiko Pangilinan, no? Senator Francis Kiko Pangilinan, kung ang Katoliko nagdili anang divorce, nagkadaghan mga asawa, niya ano man gitugot man to. O katong kasal nila ni Senator Francis Kiko Pangilinan. So ang tubag ako naman yung natubag nga kadtong kasal ni Gabby o Sharon na deklara man gud tong invalid. But pasabot na annul, no, na annul. Kanya atong timan-an nga kanang annulment og divorce dili na parehas, no? Ako lang yung sublion. Dili parehas ng annulment og divorce. Tingali mo ingon mo nga parehas raman na bulag. Dili, no? Ang annulment akong usbon deklarasyon nga invalid tong kaminyoon nga nahitabo nila ni Sharon o Gabby. Invalid. So mingon gaytag invalid sa to pa dili to legitimate nga kasal. Tingali mo ingon ta, "Uy, gikasal man to sila, simbahan ko." Gikasal lagi. Pero naamang goy mga higayon nga makasal makasal ang bahay og lalaki, pero sa tinud-an na di ay nagkulang di ay sa tibuok nga informasyon ang simbahan. Kay dili man good Diyos po ning mga pari nga mahibaw-an yun kung sige tago diha, no? Sige tago diha, no? Dili po sala po sa mga pari kung doon na informasyon nga nila mahibaw o niya mo tong nakasal gyud o mo tong nga nakasal ceremonially, pero legally sa mata sa kanabang doktrina mahitungod sa kaminyoon naa di ay requirement sa valid nga kaminyoon nga wala ma-comply. Tagaan mo na kog example ha. Na ay nakasal nga kining kuan. Insan pinaagi og panghadlok. Pero wala na makita sa pare.
Oh, ang babae gihulga sa lalaki. Sikreto nga saman pakasal ka nako. Kung di kang pakasal nako, mo ni mahitabo nimo. Patyo na mong ginikanan nimo o imong pamilya unsa diha. So by force. Pero siyempre dili gyud na ipahilata sa lalaki nga mahibaw-an. So panghadlok ang kuan. So to cut the story short, nakasal gyud. Pero sa tinuod nga kaminyoon, dili to pwede. Okay, ang requirement gyud sa kaminyoon nga kaslon ta sa simbahan nga naghigugmaay gyud mong duha. Wa kay pagpugos diha, way pagpanghadlok. Pero wala na makita sa pare. Wa makibalong pare. Pag kuan na mo bitaw na nga kana galing sa dili pagkaslon i-post pa manggali ng inyong kaminyoon diha sa di pa mo kaslon, murag ipulitin pa na diha. Okay, pasig na mo protesta basig minyo day na. Manginana ba? Pero guwagi mo protesta, ana, so maminyo. Pero later on, nasakpan, uwahi na, humana ang seremonyas nga sa kasal. Pag kakita sa simbahan nga, oy, gipugos raman di ay ito. So invalid to. So, dili to, legitimate ang kaminyon, illegal. Illegal to. Now, mingon ta nga, nasayop di ang simbahan. Now, mingon ta nga nasayop duha man gud ka klaseng sayop, wa tuyo o tinuyuan. Now sa moral philosophy nalimot ko sa bersikulong gigamit ana, no, nalimot ko bisan basin sa sunod ato ng tukion. Sa moral philosophy dili ma-consider nga sala nga nasayop kang wa nimo tuyo. Okay, ang sin god sala transgression of the law, paglapas sa nimo pag-ingon nga nasayop ka wa ka kibalong sayop ka. So blind ka. So ignorance dili na siya kanang malayable ka, dili parehas balaod basta ba. Ignorance of the law excuses no one. Dili ingon ana ang sa Dios. Ang sa Dios pahibaw-on jud ka niya nga kana sala kana dili sayop na kana husto. Diha ka magilty kung nakabuhat ka og salaod o sayop nga kahibalo kang sayop to pero wa ka kahibalong sayop to. So morally wa ka nakalapas balaod, wa ka na sayop. Morally kay wa man kang kibalong sayop to, o blind man ka. So mo na nga iyon na ang point. Now kadtong kang Gabi o kang Sharon na dili ko mo ako kahibalo gyud sa tibok kay wa na ko mabasa gyud ang tibok istorya basta na deklara nga annul, no. Sa ako nang gihatag ninyong background medyo complicated magunis Gabi god. Tugod siguro sa kagwapo pod. So mauna nga nadeklara ang ilang kaminyoon nga invalid, no? Okay, gikiha mangali ni siya baygami. So mauna di ko kisgot sa kuan sa unsa gyud toy nahitabo kay nako mabasa. Pero inana lang, dili parehas ang annulment og divorce. Ang annulment declaration of nullity, meaning nga dili to valid ilang kasal kay na pamatud-an awahin na nga oy dito angay kasalon gyud unta si Gabi ug si Sharon. Unya kanang divorce, valid ang kasal, balido unya giguba gihubad, gitangtang giguba ba ang inyong kasal. So dili na parehas, no. so pwede gyud pwede gyud kasalon si Sharon ni Senator Kiko Pangilinan. So mao na ha. Okay, invalid man tong kasal nila ni Gabi, no, ug Sharon. So pwede. So balikon ko, di ko ka detalye og ana kay wa pug kay nako mabasa og ayo sa kadaghan pong atong giatubang. Di mo gud punta kining pamtay hiligor anang pang-abogasya nga pang sintro gyud tuon gyud anang mga kanang mga kaso, no. So inana. Dayon karon sa man ni nato. Sa akong gibasa ganina nga mga tudlings Biblia sa Ebanghelyo, klaro man gyud to kayo, no. Nga dili gyud bulago nato ug unsay gihiusa sa Dios. Untay mahimo ani. Okay. Kung kita may magbuot, wala na masunod ng atong Lord's Prayer nga amahan ko. Na may tagpasaylo dahil may tag amahan na mo na kasalangit,
matuman ang imong pagbuot. Your will be done. Nya dili di ay. Mingon ni tag your will be done then sayop dai Ginoo. Ang ako mo'y matuman. No. Ang will sa Ginoo, klaro man to, no? Busa dili na sila duha kun dili usa lamang, no? Dias kami niyon. Tungod ni ini kinahanglang dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ug niya ang mga Pariseo ni kisi-kisi. Kung mao ka na, nganong nagtugot man si Moses lagi, nga makabulag ang bana sa iyang asawa, human siya musulat og pahibalo sa pagpakigbulag sa iyang asawa, o man ni divorce. Sa may tubag sa Ginoo. Mitugod si Moses kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa, kay gahi man ka mag-ulo. Tanawa, sa hinungdan, nganong nitugot? Tungod sa kagahi og ulo sa tao. Apan, yun si Jesus, apan dili gayud kini mao sa sinugdan. Busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa nga mubulag sa iyang asawa nga wala magluib kaniya, makapanapaw kung siya magminyog lain. No. Ako pong usbon ang akong komentary ani kay gigamit po ning verse 9 sa Matthew 19 anang na exception veritas. Kung infidelity pwede di ay kay gi-implied man, gipasabot man nga giingon klaro kay busa sultihan ko kamo nga bisag kinsa nga mabulag siyang asawa nga wala magluib kaniya, makapanapaw kung siya magminyog lain. So infidelity meaning pwede di ay magbulag kung ang rason pagluib, panlitan ng ngaliwa ang asawa ba or bana, pwede di ay magbulag. Unsa may interpretation ani gyud sa atong mga obispo, mga authority. Kay kini kung Biblia dili man ni bisan kinsa mo sabot ani na may kanang gitawag na to authoritative interpretation. Bawal man ang private kanang ikaw rin magsabot. Na Proverbs 3:5 bawal ng private interpretation. Ikaduhang Pedro 1:20 mao gihapon na mga tagna. Bawal ng private interpretation. Mo bitaw nga para nako kato si Ellen White, isa pa tong mga giilang propeta sa mga laing religion. Para nako private interpretation man to ila. Muna nga dili gyud kumutuo atong ilang mga prediction, no? Kay bawal ng private interpretation. Na tingali mo ingon mo unsa man diin ang authoritative interpretation, no? Now, ato nang mahibaw-an, masabot kung atong pamalandungan tong giingon ni Paul sa Romans 10:15. Roma 10:15. Katubang nag-ingon si Paul nga sao man nimo pag-preach, pagtudlo kung wala ka gipadala, gisent. Sa laing kana bang pulong, sao man nimo pagsangyaw kung wala ka gi-authorize. Di ba? Pero sa basa atong mga pulis, sao man nimo pag-ingon nga pulis ka kung wala ka gi-authorize. Di ba? Kanang atong Chief Justice sa Supreme Court o kanang mga justices unsa man yung pag-ingon, oy Chief Justice ko kung wa ka gi-authorize sa atong balaod nga mahimo kang Chief Justice, di ba? Unya ang pangutana karon, giunsa man pag-authorize sa mga messengers ni Jesus Christ katong pagpadala niya direktamente katong mga apostol. Ug unya giunsa man pod pag-authorize sa mga apostol ang ilang mga successor, mga sumusunod, pinaagig ordination o kanang pandong kamot, no? O ordination. So mao na nga sa history sa atong simbahan ang pag-authorize sa mga preachers, pinaagi og ordination, pandong kamot. Mo nang mangutana man dayon tangan nung moingon ko nga dili katong interpretation ni Ellen White private, dili authoritative. Kay mangutana ta kinsa may ga ordain ni Ellen White, di mo puto angay gani siya ordinan kay babae man. Okay, so mao na, so mo na dili gid siya authorized mo interpret. So mao na ang logic sa atong pagtuo si Joseph Smith, pero naay mga gama-gama nilang istorya pud lagi. Mutuo po ka na, ikaw lang. So, mo na authorize niya. Ako god, sa akong research, kining ordinasyon sa mga obispo, sumpay man yun. Kani basin may isgutan po ni
namo niya sa akong higalang nga Adventist. Kining authority sa mga bishops sa among tema sa matuod nga iglesia. Akong pagtuo manggod kining authority sa mga obispong Katoliko genuine, dili piki bugos kay ang ilang ordination na nigikan gyud sa mga apostol na mga lipasugo magasin sa mga iglesia ni Kristo. Nga sila nag-angkon, admitado sila nga only the Catholic Church can trace her origin from the time of the apostles. So, buto sabot, only sa tupak. Katoliko lang ang tinuod yun nga apostolik. So, ang yang ordination sa mga obispo, nasumpay yun sa mga apostoles. So, na nga ang interpretation sa mga obispo, mayon gitog obispo apel na ng kardinal. Okay, kanang kardinal obispo man. Hierarchy lang na to tungod sa kadako simbahan. Gatong gihatag na ko ninyong example, si Obispo Ignacio, Obispo Policarpo, Ireneo. Kini sila ang ilang mga ordinasyon. Ama ni sila ordination. Ikan man sa mga apostol, kaya kana si Policarpo o si Ignacio, disipulo man ng San Juan. So kanagaling mo, ingon sila nga Catholic man ang Iglesia ni Cristo, tinuod man na. Ang pag-ingon po ni Obispo Ignacio nga, oy, katong Jiwi Sabat, ingon si Pablo nga landong man to. Di ta obligado ana mo ng the authority sa simbahan nga gihatag ni Kristo, Mateo 18:18. Later on, kung una ang simbahan nga, oy, ilisda na to nig adlaw sa pagkabanhaw. Kay mo man ni adlaw na to Kristyanismo, no? Pagpadayag sa kadaugan sa atong pagtuo. Kay kung wa pa mabanhaw si Kristo, kawang lang atong pagtuo mo nang gibalhin. Balhin ang day of worship from Saturday to the first day of the week, ang resurrection day. Nya may yung kagbalid ba na? Balid kayo kay authority man na sa simbahan. Ang inyong idili drisyuta, idili sa langit nyong itugot. So, mo na nga, for me, it's an error. Sayop yun ng, sa ilo ako, no? Sayop yun ng gitudlo sa mga Seventh-day Adventist nga, kuan ko, no? Violation of the law ko, no? Ang pag-transfer. Ang kausaban ba? Dili tanang kausaban kanang paglapas sa sugo sa Dios. Kay kana bitang tuli, giusog man nagbautismo. Di ba? So, mangutana man ta nila sa mabasa sa Biblia nga paglapas sa sugo ng pagbalhin sa day of worship from the 7th day of the week, no? Saturday to the first day of the week. Mao ka ng adlaw sa pagkabanhaw, Lord's Day, pinadayag ono, Jess. Sa mababasa nga, kuha na, violation of the law na wala. So, mao na nga, sa tema ani sa mga discussion namo diri sa sangka o sa ubang mga programa pa ato man nang ma-detalye. So, unsa may correct interpretation aning Matthew 19 9? Unsa may interpretation sa mga obispong Katoliko ani? Now, case to case basis. Now, doon na may kanang gitawag na to reasonable kanang separation. No, pananglit ug bugbog ang asawa, makahuna-huna po simbahan, oy, mas may bulagon sana kay samok man. Pero dili bulag nga giguba ang hikot sa inyong kaminyoon. Giseparate lang mo kay samok man. Giseparate ug unsa pa diha, pero di mo makaminyo og lain. Kung mahimo gani, pagtarungan na inyong mga batasan nga inyong hiluton na inyong kaminyoon nga mao samok balik. Ana, kay bisan tuod naglayo mo kay nitugot ang simbahan kanang gitawag og legal separation, pero wala gid buak ang inyong hikot sa kasal. Minyo gihapon mo, gilayo lang mo kay samok lagi. Oo. Mo na interpretation sa magisterium, ang opisyal nga interpreter sa Biblia, final arbiter. So, di na ko kadetalye og ayo ani kay wa na. So kaminuto na lang. Maybe next time ako na po ning ipadayon. Mahimo na po kog part 3 ani, no? Kay part 2 man Mag part 3 ko ani. Kay ato nang isgutan nga kung dunay mga ikinahanglan jud nga sabton ang simbahan nga oy lisod man ni sila mag-ipon. Dagan mga rason ana. Samok man. So ato na lang ialaw nga mo separate pero dili
gubon ang hikot sa kasal kay di lagi basi ingon sa atong gibasa di na maputol na to nang giusa sa Dios. Oh, wala. So na i-separate lang mo pero di mo kami nyuglain. Now, wala mo ko igong panahon. Okay. Now, atangin ninyo sunod Domingo pohon o karong alauna atangin po ninyo ang among friendly debate sa akong higalang Adventist, no? Sa tema namo sa matuod nga iglesia. Okay, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXDR Tatak RMN